ka mga individual sa Barangay Daliao sa Toril District, Davao City ang gipaak ug latagaw nga iro nga matud pa nagpositibo sa rabies. Atong saro nagdetalya sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara namatay ang iro busa ipailawom kini sa laboratorio og nigula sa resulta nga positibo di ay kini sa rabies. Hinuon ang mga napaakan ini ana-ana karon sa luwas na kahimtang human naturukan na sila og rabies vaccine. Samtang usasab ka baboy ang nagpositibo sa rabies, human matud pa gipaak og kining latagaw nga laing iro. Nagtinga na kining iro nga nadakpan sa Animal Control Team sa Barangay Daliao, Davao City. Wala magdugay, namatay rasab kini. Ang maong latagaw nga iro mao'y suspect sa pagpamaak sa tulo ka mga residente sa Sitio St. Jude sa maong barangay. Usa sa mga napaakan kining 6 anyos nga batang babae. Klaro pa sa panit sa tiil sa bata ang naayo na nga samad gikan sa pinaakan sa iro. Unang gipaak sa iro ang amahan sa bata. Nagparking sila diri ang iro ni Agi man. Pag agi sa iro, nagi-ana na napahitan niya ang papa kay bali mo ragi si pawa ba niya kay murag laina na siya sa iro ba. Laina ang kuan sa iro pagka kuan ato wala lang si ang papa. Pagka morning kay recognition ani naghulat siya si ang papa sa gawas. Dito na siya napaakan sa iro. Gipaak sab ang laing batang silingan nila. Giunay sab matud pa og paak sa maong iro ang laing duha pa ka iro. Migula matud pa sa resulta sa laboratorio nga positibo sa rabies ang maong iro. So ang advice sa mua nga dalo na lang daw sa laboratory nila for examination sa rabies. So it so happen nga nagpositive yun sa rabies. Dunasay natala nga gipaak og laing latagaw nga iro sa sitio San Isidro. Apan wala na na-test ang maong iro. Ang residente dito ningon sa barangay pagkuha ning iro kay naligsan niya nagluya na niya pagkuha na mo pag-abot pagtaon namatay man siya gilubong na pud namo. Wala mi not knowing nga nakapaak dai siya og tao. Nagpa-inject na og rabies vaccine ang mga napaakang individual ug ana-ana sa luwas nga kahimtang. Sa laing higayon sa sitio San Isidro, dunasay gireport nga baboy nga gipaak ang sungo og latagaw nga iro. Nya karon kay nagluya man ang baboy. So gi putol day na mo ang kuan, ang ulo para ma-laboratory. Nag-positive man og rabies ang baboy. Gilayong giimbestigahan sa Davao City Veterinarian's Office ang maong mga insidente. Giturukan og anti-rabies vaccine ang mga iro sulod sa 500-meter radius. Lakip ang mga baboy nga duol sa baboy nga gipaak og iro. Naglusad sabog anti-rabies vaccination sa mga iro sa nagkadaiyang purok. Gipang dakop sab sa Animal Control Team sa barangay ang mga latagaw nga iro sa ilang barangay. Sara, nagpahinumdum ang mga otoridad nga mahimong responsible pet owners o kinahanglan nga sigurohon nga naturukan gayud anti-rabies vaccine ang ilang mga alaga nga iro ug iring ug sa kadtong mapaakan og iro ug iring gilayong mudangop sa pinakaduol nga Animal Bite Center. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.